Sa ikadang adlaw sa ato pag-explore o pag-discovered sa beauty of Tabogon, sigurado ko nga mapuno usab atong mga mata sa mga maanindot og talagsaong mga butang. Mag-uban usab kita karon sa paglaroy-laroy dinhi lang sa Suroy Suroy Tabogon. Wow, Tabogon! Mao kini ang ako nasulti sa ikaduhang adlaw sa akong pag-explore o pag-discover sa kaanindot sa Tabogon. Sigurado ko nga mapuno gayud ang inyong mga mata sa maanindot ug mga talagsaong butang. Mag-uban na usab kita og laroy-laroy dinhi lang sa Suroy Suroy Tabogon. Mga Suryan, I know you want to know more about Tabogon. Ug gayaw kamo kabalaka kay dili ta mo pakyason sa akong sunod nga mga adventure. Adunay dakong bukiran ang Tabogon. Maong dili katingala nga ang sagad sa panginabuhian dinhi mao ang pagpanguma. Apan ang ilang kadagatan usab abunda sa mga isda. Maong gawa sa pagpanguma, ang pagpangisda usasab ka main source of livelihood sa mga Taboganon. Samtang nagsuroy-suroy ko dinhi sa Tabogon, miadto ko sa Barangay Manlagtang aron saksihan ang laing alternative livelihood, ang pagbuhat og basket nga made of buli. Usa sa panginabuhian dinhi sa mga lumulupyo dinhi sa Tabogon mao ang paghimo og basket nya karon atong tan-awon kung unsaon ni siya paghimo. Kuya, unsa may first nga process ani aron mahimo gyud ni siya totally as a basket? Ako sa pilmero ani ang unahon nimo ang tukog. Imong lagian ang tukog, mahimong... Asa man kani? Kani sila? Oo, kana. Unsa may panganan ni? Kuha ni siya, tukog ni siya sa buli. Nya amo ni Picasso. Like for example, ani yun na mo, Picasso. Nani nya. Tungaon pa din niya? Tungaon ni siya, nya dayon, kuhaan ni siya sa kanang unod. Nagkuwas unod ani mo ni, among gigamit nya usa ka kanang para tahi na gid ba? Nani. Ang kani mo ni silbi kani. Sugod og lingin diri ba? Si tawag ni sir. Kuan, round core uway ni siya. Uway. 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 Mao ni siya kani nag-circle no? Mao ni siya kani. Uway nya kani mao ni. Ang buli. Kaning murag gamay nga nigpis nga kuan mao ni siya ang buli. Oo, ina ni. Kani mao ni siya ang tungaon para mo silbing ihigot kani niya. Nya dayon ang kalain-lain lang ang porma sa amo ang kuan diri kanang item. Nalay ang mga designs. Lain design like sama niyo. Na may mga pangalan sa parani kani nga klase. Kani amo kuan ni tawag ni rectatory. Ang hatag sa mga dito sa supplier kuan 520 nya kuan pa man mo materialis. For example kani nga klase pila man ni ka days or oras ra ba ang paghimo ani? Kuan inoras na siya kanang murag og paspas ka sa usa ka tao. Sa usa ka oras murag mahuman kag usa ka oras sa usa ka adlaw mahuman kag mga duha tulo kung kanang tulo paspas na gyud. Paspas na kay na. Nya kanina ni dagko gyud kayo. Kaning dagko mo kuan ig duha ka adlaw for export ba ni siya? for export. Nakita nato ang kaanindot sa ilang obra nga mga baskets, di ba? Ingon ana ang resulta kung adunay kakugi o gugma sa imong gibuhat. Ug karon mga Suryan, ganahan ba mo mosaksi sa mga isda nga nagbanig sa kadaghan? Well, sa atong pagbalik, ato nang bisitahon sa ilang marine sanctuary. Time pasa, karong adlaw daghan man day ko og suroyon. Mula tayo sa hanging bridge, mulangoy sa marine sanctuary, musaksi sa cave, muduaw sa sea cucumber culture, ang manghinubay sa istorya kabayan sa headless virgin, ug uban pa, mao kana ang atong agenda. Samtang taas pa ang adlaw, ato nang tiwason ang atong laag dinhi sa Tabogon. Kayo sa man sa top tourist destinations ang lalawigan sa Sugbo, dili gayud magpawahi ang matag lungsod ug syudad when it comes to natural wonders. Kada lugar gayud dinhi sa Sugbo adunay gipasigarbong mga talagsaong bahandi. Dili gyud kalalis nga matag lungsod ug syudad anaay unique identity kung magisgot nagturismo.
Bisan asang lugar ako moadto dinhi sa lalawigan sa Subo, ana ay daghang langob nga ako masudlan, magamay man o madako. Dinhi sa Tabogon, unsa sab kaha ka unique ilang langob. Padulong ko nangita sa maong langob ug dili lamang kinilayo sa kadalanan. Atong karon ang Tres Puertas Cueva. Dili lang kay layo, dul-duol ra siya. Woo! Dul na ta, dul na ta. Dul lang kita mana, kana. Mana siya? Muna ni ang baba sa Tres Puertas Cueva. Mga 5 minutos ra gayud nga lakaw ug maabot na ang maong Tres Puertas Cueva. Gitawag ni siya og Tres Puertas kay tungod tulo iyang pultahan, agianan. Pero sa to nakita karon ingin ani ka gamay ang iyang sudlanan, maglisod tagsod. Although pwede na to kamangon pero lisod gyud. Wala tay helmet, wala tay safety gears. Mas maayo na nga dili na lang, pero mas nice na to kung mas nice unta kung atong sudlo, no. Pero for safety reason siguro later na lang. Wala man tuod ko makasulod sa langob, nahimuot gihapon ko sa akong nakita. Ingon sila dagang mohapit dinhi gikan ng ahoy aron magpalandong og magpahangin kay muramang kini og gikwarto-kwarto. Humanata sa Tres Puertas Cueva, sunod na usab nato nga bisitahon ang Giwanon Spring. Kung ganahan mo mag-cool off for the rest of the day, Giwanon Cold Spring offers you a refreshing dip. Ang maong spring gi-enclose og concrete wall to avoid overflowing its banks aron masayon sa mga manglaba ug mga ligo. Bugnaw og landong ang maong spring kay gipalibutan kini sa mga kahoy. Ilabi na niining dako kayo nga dakit tree nga mao'y naghatag og shade sa maong spot. Lingaw kayo ako nga naglangoy-langoy sa maong spring. Bugnaw kayo ang tubig ug tin-aw pagyud kayo. Mga suroyan, hayabian ninyo og sipyata paghapit ug pagtuslob aning bugnaw kayo nga Giwanon Spring dinhi sa Tabogon. Kay for sure, masatisfy inyong kahinam sa pagpabugnaw. Puslan man nga nagbasa-basa na ta, ato na lang suliton ang atong pagbasa-basa. Oras na aron bisitahon ang ilang marine sanctuary. May experience ko coastal visit sa mga marine sanctuaries dinhi sa Tabogon. Og na-appreciate gyud nako pag-ayo ang kaanindot sa kadagatan dinhi. Lingaw kayo ko sa akong mga nakita. Mihapit usab ko sa ilang sea cucumber culture. Naka-experience ko og kuha mismo og bat o sea cucumber. Ang mga sea cucumber adunay leathery skin and an elongated body ug makita ni sila sa seafloor. Nakahigayon usab ko paghapit dinhi sa Barangay Alang-Alang. Karon panahon na para atong bisitahon ang ilang underwater beauty. Mao ni ang Alang-Alang Marine Sanctuary, ang Mother Sanctuary dinhi sa lungsod sa Tabogon. The weather is so nice, kalma ang dagat, dili kay bawd, so perfect for snorkel. Tara. Naya mo kaning bag-orong gibuhat nga boardwalk na sa Alang-Alang o gusto mo mamisita mo dito almost 400 meters gikan sa parang nga padong sa Laud nya naay payag do ka buok naay ka kanan ba naay ka kakanaan og mangaon mga bisita kuan man na kanang sanctuary. Ay mga isda daghan, suroy niya. Wala pa gali ko misawm sa dagat, apan daghan na kayo ko og nakita ang mga isda dinhi. Ingon ana katinaw og kalimpyo ang ilang dagat. Misamot akong kahimuot sa dihang nilangoy nagyud ko.
daghan kayo ko og mga nakit-ang corals og mga isda. Angayan lang yun kini nga protektahan kay naghatag kini sila og balanse sa atong ecosystem. Nasaksihan naman nato ang kaanyag sa ilawom sa dagat sa Tabogon, padayon kitang maglawig padulong sa Barangay Salag. Dinhi himuta nga ilang gitawag nga Headless Virgin. Interesado kayo ko nga makahibaw kung unsa di ay ni, ug nganong ginganlan ni nila og Headless Virgin. Ug nasayod ko nga interesado usab kayo mo. Samtang naglawig, nalingaw ko nagtan-aw sa kadagatan, kay inviting gyud kayo og peaceful pagyud ang lugar. Inubadan sa friendly usab nga weather. Naabot na gyud namo ang Barangay Salag, ug sa wala pa kami niadto sa Headless Virgin, mihapit ko aning hanging bridge. Sagad sa mga hanging bridge nga ako natuan kay usually ang purpose kay for tourist attraction, pero karon nga hanging bridge nga ako nahimutangan, lahi siya kay nag-connect siya sa duha ka mga barangay, ang Barangay Salag diri nga side ug ang Barangay Kamubuan kani nga side. Wala ako magdugay dinhi sa hanging bridge, kay excited na lagi kayo ko aning Headless Virgin nga nahimutang dinhi sa Barangay Salag. Ngano gyud ka ang Headless Virgin man? Nakaistorya ko ang usa sa mga luma dinhi kabahin sa istorya aning Headless Virgin. Istorya na siya nga sa panahon ko nun yadto kamurusan bitaw. Gipunta na siya pundo. Gipunduhan na siya diha. Karon kay bagyo siging kuan-kuan ang iyang sakayan, ilang sakayan, naputol, nahug na siya. Pagkahug ana niya hasta ang iyang ulo naputol. Ang ulo ana nawa. Kana na lang siya din na mo nagpabilin. Nya pagkahumanan na dihay maestro kuno sa pagkaliwas na sa gira. Mga maestro ana ning ingon nga iyang dadun sa ila kay adto niya ibutang himuan niya groto. 7 ka tawo nga nag-arsa, di gid kadaog. Oh. Pag ingon niya nga kanang og milagrosa gani gid ka, kanyangan nga imo kong padag-on og sipstick kay iuli ti ka dinhi, simintuhon ta na lang ka. Kana siminto na siya diha ron. Samentado na kana to nakita nga structure. Oh, nya. Pagkaingon ana sa kuan, nadaog man nila. Diha giuli. Pag uli nila ron, pagka buhi ron sa swimstick, daog man siya di siya iyang gituman ng iyang panaad. Moto'y sinugdanan nga, itawag na gina siya di hangam, nagmilagro na siya di na. Nyawa pa na siya hingilhi. Unya, katong akong iyaan, nga, kuan, mo'y gipadamgo. Kay bisag kinsa lamay makakuha ng naimo induno diha. Kami gani mga bata, makakuha mi kay among ipalit og kindi. Pagkahuman na ron, nagpadamgo siya atungan lang og tutang. Iyang ipadamgo nga siya magpaalagad Miyerkules ug Sabado ang padagkot niya. Nya nagpaila siya nga siya si Santa Rosa de Lima. Iya na lang gialagaran diha kada Miyerkules ug Sabado nanay managkot gyud. Nya pagka mao na tong na kuan gina siyang milagroso kay katong akong iyaan nga nag-alagad. Pagka pista ron, di nagpista na. Primerong pista gid niya. Nya dinhi may kanang photographer ba kanang nangungudak. Ikudakan di ay na diha. Dinhi nagbarog dinhi. Ikudakan. Ang paggawas nun kay di pamantoy nga automatic. Pagka umalrikapi, may pari man nga nakuha. Naalay napakita. Naay nagpakita pero ang iyang kanira dihang buko-buko, sutana, ang naong wa lang makita noon. Ay ang dunggan niya mo makita nako. Pila ka tuig niyang alagad. Anton naabot niya rin ako ron. Sa pagkakaroon, ika na Ako na lang pod, oh. Kinsa may magtuo nga aduna daingon ani nga sugilanon dinhi sa Tabogon. Ubay-ubay usab ang ako nahibaw-an kabahin sa ilang lungsod. Asa man pwede mo stay dinhi sa Tabogon? Ay sus, dili gyud ka na problema kay adunay Sea Turtle Lagoon Resort.
Naghatag kini og manindot nga view sa kadagatan. Usa siya ka resort o na cliff. O di ba, unique kayo mga Suroyan. Nganong gipanganlan ni mo Sea Turtle Lagoon? Unsa may nakapa-inspired mo? Well, because of the precious sea turtles that passes by. Daghan day mga sea We do turtles have, ba? yes, we do have quite a few. Right now, doon na may kanang gamayng little short boating trip from Salag to Kuan, kanang Tabogon harbor diha. Yeah, 100 peso per head. Kana, so okay na, barato ra. And then, yeah, affordable ra kayo. Yeah. Unya, pwede silang mag-trip from end to end and then circle din here to take photos of the... yes, at the moment we have five rooms. And it's start from 3,500 to 2,500. That's including breakfast na siya. Come visit sa Kuan, Sea Turtle Lagoon Resort na mo, dito sa Kamubuan. You would enjoy it. We have very clean water. The ocean is just perfect, you know. They will enjoy it. Nindot usab ilang mga rooms. Kung ganahan mo gayahay o layo sa kabisi sa inyong lugar, anhinaw niya mo sa Sea Turtle Lagoon and experience a breathtaking view of the sea. Aside sa Sea Turtle Lagoon, aduna usay Banzis Cove. Usa sa manindot nga talanawon dinhi sa Tabogon mao ang adventure site of Banzis Cove. Wanna experience the thrill and fun? Ali na mo. Dinhi sa Banzis Cove, malingaw gyud ka kay aduna sila'y boating activity. Aduna sila'y swimming pool. O aduna usab sila'y trail for hiking activity. Atong ma-experience karon ang trail hiking dinhi sa Banzis Cove. Tara! Ang Banzis Cove haruhay nga napahimutang sa pangpang o overlooking ang hapsay nga dagat nga maghatag kaninyog tumang gana og kalipay. Aduna usab sila mga nindot nga rooms. So kung kastayhan lang dinhi sa Tabogon imong problema, no probs mga Suroyan. Preskong hangin, matamis nga mga pahiyom, manindot nga talan-awon ug uban pa mga makapanganghang mga butang ang ako na discover dinhi sa malinawong lungsod sa Tabogon. Kinsa may dili mapawaw sa Tabogon. Mga Suroyan, kung nalingaw mo nga nagtan-aw sa akong pagsuroy-suroy dinhi sa Tabogon, unsa na lang kaha kung kamo na usab mismo ang mosuroy nganhi. For sure, pareho ra tagbation. Ang kahimuot, kung mobisita mo gamihan ng Sugbo, bisita habian ninyo ang Tabogon. Aron ka muna usab ang mapawaw Tabogon. At the end of the day, mga Suroyan, lahi ra gyud ang atong bation kung aduna tay na-accomplish nga mga butang susama sa pagsuta sa kasaysayan sa lungsod sa Tabogon. Pagduaw sa mga maanindot nga talan-awon ug pagdayeg sa mga tawo og sa ilang simpleng panginabuhi. Kini maghata og tatak ug kalipay sa kasing-kasing natong mga laagan. Kay dinhi sa Tabogon, it's your home away from home. Ako si Matt, hangtod sa sunod destinasyon, dinhi lang sa atong programa nga para gyud natong mga laagan nga ganahan ug hilig kayo mag suroy-suroy. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit. Mga Suroyan, like us on Facebook and follow us on Twitter. Katong nga makaanhi din sa Tabogon, so ayan ninugdungaw ang Tabogon. Lahi na ang Tabogon sa kaniadto og karon.